Walay sulpot igsuon. Nag-ingon ang Ginoo. Ang Ginoo mismo nag-ingon walay sulpot basta dapig kang Kristo. Atong basahon mga igsuon na diri sa Lucas 9 verse 49. Nangutana diri si Juan. Ningon siya. Si Juan ningon kaniya, magtutudlo nakakita kami tawo nga nagingilin og mga yawa pinaagi sa imong ngalan ug amo siyang gidid-an kay dili man siya sakop sa atong pundok. O mao ba ini kanunay gina comment sa ato ano kanang dili ka Tinuo, dili ka sakop sa imong pundok o karon nitubag na gitong Ginoo. Naanay tubag igsuon ingon siya diri sa 50. Ayaw siya pagdid-e. Mingon si Jesus kaniya ug sa ubang mga tinun-an kay ang dili batok kaninyo dapig kaninyo. So ang Ginoo na mismo nag-ingon na dili did-an o dili badlungon o magpadayon kay tungod ang gibuhat sa mga apostoles gibuhat pud sa uban nga tao. Ano ba sa uban na pundok? Kang giingon ninyo ng mga sulpot. So karon basta dapig di ay sa Ginoo, basta si Jesus Christ atong isangyaw, si Jesus Christ ang atong ipaila sa kadaghanan, dili nimo na siya did-an o dili nimo badlungon ug walay sulpot. Tao na jud nagsultian ng sulpot. O karon ang Ginoo na jud mismo nag-ingon ha, basta si Kristo isangyaw walay sulpot, walay piki. Ang moingon niya mga igsuon panilngan jud sa Ginoo. Ang atong higalang pastuya, ilaha man yung gipamatud-an, uriha yung gipamatud-an nga wala daw kuno sulpot. Sa tinuod lang bisan pag-unsaon ninyo og pamalibad nga dili mo sulpot, ang tinuod sulpot gid mo. Nga naman sa hinungdan nga kanang inyong pundok ang gipasakupan giparehistro ng tao. Unya kabalot nga dili si Kristo man nagparehistro ana. Buti pasabot kanang maong pundok yan yung gipasakupan, sulpot lang og walay koneksyon sa atoang Ginoong Hesukristo. So kung walay koneksyon sa Ginoong Hesukristo, so wala siya divine authority to preach and to teach concerning the gospel of Christ. Kano man kina may particular nga mga tao gisugo ang atoang Ginoong Hesukristo sa pagtudlo o pagwali mahitungod sa gitawag og pulong. Pero kung resulti man si Kristo kanang inyong gikod sa St. Luke chapter 9 verse 48 to 50 og kanang St. Mark chapter 9 nga ingon si Kristo nga pasagdi sila kay ang dapig ninyo dili batok ninyo. Nga naman kay ang Ginoong Kristo manggod na panahon nga mo-tolerate siya. Mo-tolerate in the sense nga tungod kay gigamit ang iyang ngalan sa pagwali, tungod kay gigamit ang iyang ngalan sa pagpahawag gitawag og yawa. So iyahan ang i-tolerate, but it does not mean na tinuod na mo. And never pud gisulti ni Kristo nga okay na pud ang mga sulpot. Nga naman, sa hinungdan nga St. Matthew chapter 24 verse 4 to 5 and 24 and Galatians chapter 1 verse 7 to 8, klaro man ang Biblia nagsulti nga naay mga mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo manungha og magtudlo og balitad. Naay warning si Kristo ana. So kanang sa St. Luke chapter 9 verse 48 to 50 o kanang sa St. Mark chapter 9, it does not mean nga ni oyon na siya ninyo nga mga sulpot. Kaya kabalo man siya nga mga mini mo nga mga propeta, mga mini mo nga gitawag og magtutudlo. Number two, ang iyang toleration naghihimo tungod kay gigamit man ang iyang ngalan. And kung imong tan-awon ang synoptic presentation sa gitawag og statement sa tuang Ginoong Hesukristo, ingon pa niya ang si bisan kinsa magagamit sa akong ngalan dili mosulti batok sa akong ngalan. So buti pasabot kanang invoking the authority of Christ bisan pag naakra sa gawas basta ang iyang purpose is kung sa kuan pa ba sa kanang nga panahon is maluwas ang tao ana nga panahon tungod sa kanang emerhensiya og necesidad or necessity mo tolerate ang Kristo ana, pero kanang inyo dili naman ang necessity. Nga naman nakigkompetensya mo, nakigkontra mo sa iglesyang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Mo bitaw nga giparehistro na si inyong founder ng inyong sekta. Nga naman dili arong pagpangalagad kang Kristo kung dili arong pagbatok, pagguba, pagkontra sa iglesyang iya ni Kristo. Kunya dapig na ng Kristo na. Sige dabi, kung tinuod mong dapig na gano'n si Kristo, nga dili man mo kamao, mo embrace sa faith, sa simbahan na gitukod ni Kristo mo ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Ug lain pa, tanawa na gudo, pastuya magkani. Nga to ang higalang pastuya sa gitawag og born again. Tanawa na gudo ang treatment nila sa inbalaang kasulatan. Tanawa na, murag basag comics. Mura bag nakichismis ba? Manitubak ang Ginoo. Mura mag nakichismis, nakimarites lang ning atong higala nga pastuya. Ingon ana ba ang treatment ninyo sa balaang kasulatan? Na magbasang murag nagbasa lang og comics. Ingon pang sa San Pedro, ingon pa niya sa pagbasa sa kasulatan, gidili og walay katungod si bisan kinsa nga mo interpret sa iyang kaugalingong interpretasyon. So kana inyo kay inyo man lang kaugalingong interpretasyon. So buti pasabot mga higala og mga igsuon
pag ang atong treatment gani pulong gani sa Ginoo, ato ang tagaan og dakong pagtagad. Ini nga tong higala nga gitawag og pastuya, kung mo kay nakabasa ningon si Kristo pasagdi sila kay ang dili batok ninyo dapig ninyo. So ingon na sila nga tama namin no, Rom. Ano man kay pagwalis pulong sa Ginoo, grasya magud unta. Dalan sa grasya. Padong tos tinuod nya okay lang ta kung nigamit mo sa pulong sa Ginoo, nihatod mo sa inyong conversion padulong sa tinuod na iglesyang lawas ni Ginoong Kristo, pero wala man. Nagbagahi man mo, na mo'y garbo. Ug tungod ni anang maong garbo mo ni nakapahilayo ninyo og wa ninyo pagsulod sa iglesia gitukod ni Kristo. Ug ni anang maong kamatuoran na di mo dapig ni Kristo. Batok mo stong Ginoong Kristo. Nya ang problema, gihimo ninyong puhunan ang iyang pulong aron lang makapangagni mo, makakuha mo mga inosenteng Katoliko nga diin moadto sa inyo kay kabalo man ta ingon San Pablo, Roma kapitulo 16 bersikulo 17, ingon pa niya kay kining mao mga tawhana wa mag-alagad kang Kristo kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. Muna kung tinuod gyud mong dapig mong Kristo, sulod mo simbang Katolika. Pero kung di mo dapig ni Kristo or batok mo sa Ginoong Kristo, magpabilin mo ang inyong pundok o magpabilin mo sa pagwali, supak sa gitudlo sa iglesyang gitukod ni Kristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.